As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong padayon nga iampo sa Ginoo nga magkasinabtanay ang katawhan ug dili unta mopatigbabaw ang materialistic nga mga hunahuna, kung dili ang pagtinabangay ug ang paghinatagay sa atong mga kaayuhan ug mga grasya. Ang atong mga benefactors nga nagsigig tabang, sigig hatag nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit ani atong mga slots, hatagan sa punta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mahitungod sa mga dili minyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo, apan aniay akong hunahuna ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan niining panahuna, gihunahuna ako nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kun may asawa ka, ayaw siya bulagi. Kun ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kun magminyo ka, wala ka makasala. Ug kun ang usa ka babayi nga walay bana magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kasamok nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot mga igsuon mao kini: ang gitagal nga panahon hapit na moabot, ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo kadtong naghilak, sa marag wala maghilak, ang nagkatawa sa marag wala magkatawa, ang namalit sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit, kadtong magnegosyo
sa marag wala magnegosyo. Kay kining kalibutan na karon hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamati ka nako, anak kong babae. Tan-awa og ipaabong ang imong dunggan. Pamati ka nako, anak kong babae. Tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Pamati o anak kong babae ug tan-awa. Ipaabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Sa ingon gitinguha sa hari ang imong katahom. Kay siya man ang imong Ginoo ug kinahanglan simbahon mo siya. Pamati ka nako, anak kong babae. Tan-awa ipabong ang imong dunggan. Hilabihan kamahimayaon ang anak nga babae sa hari, diha sa iyang pagsulod. Ang iyang sapot gisidsiran ug bulawan. Sa binuldahan nga sapot, gipayungan siya ngadto sa hari. Nagsunod kaniya ang mga dalaga nga gidala ngadto kanimo. Pamati ka nako, anak kong babae. Tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay ug kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Ang luna sa imong mga ginikanan, huptan sa imong mga anak. Himuon mo silang mga prinsipe sa tibuok nga yuta. Pamati ka nako, anak kong babae. Tan-awa ug ipaabong ang imong dunggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an og miingon, bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot og magsalikway og magbugal-bugal kaninyo og mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo og pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan og maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mauusab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kini nga atong gibasa karon nga Ebanghelyo mao ni ang murag popariha sa gisuwat sad ni San Mateo chapter 5 ang kanang atong gitawag og 8 Beatitudes. Gisuwat ni San Lucas sa iyang Ebanghelyo pero in a very concise. Wa gyud mahisguti ang 8 pero iya sang gi-contrast. Si Mateo wa may contrast, kani si Lucas na siya contrast. Unsa may iyang giingon? Ingon siya, bulahan kamong mga kabus pero alaot kamong mga dato. Bulahan kamo nga karon naghilak o gigutom kay magkatawa unya mo unya busog mo kanunay. Pero alaot kamong mga nagkatawa karon kay maghilak mo kanunay. Alaot sad mong mga busog karon kay saman gutomon mo kanunay. Nya bulahan mo kung kamo daog-daogon, lutoson og nganlan og mga dautan. Pero alaot sad mong mga giday karon kamong mga kanunay gipasidunggan kay parihasad mo sa mga mini nga propeta. Lingiyay mong tupad ingna unsa man karon, bulahan o alaot. Bulahan karon o alaot. Pasabot og ikaw sigihan kag libak sa imong silingan unsa may imong hunahuna sugod karon. Bulahan ko kay gilibak. Kung ikaw gidaig kag maayo, sigihan jud kag daig, ingna ayay na miligro ko. O, di ba? Kung sigihan kag kulatas imong bana, unsa may imong isulti? Bulahan ko. Kung gisigihan kag
higugmas imong bana, unya ikaw mo sige giyaw-yaw niya, siya sige sunod nimo, ikaw sige kagyaw-yaw, sige siya sunod nimo, di gyud mo supak, unsa may mo isulti. Ayay, namiligro ko ani. Di ba? Sigihan kag supak-supak sa imong anak, unsa may mo isulti. Nganlan pa kas imong anak og way buot, nganlan pa kas imong anak og bugo, unsa may mo isulti. Salamat Lord, bulahan ko ani. Unya kon magsigig daig imong anak nimo, nyap sige kag pangasaba niya, usa lang nimo kasultib, usa lang nimo kapasiplat, sunod dayon imong anak nga namurag nagkurog-kurog, unsa may imong isulti. Namiligro ko ani. Di ba? Kung daghan kay kag pagkaon, sige lang mong yabos basura kay di gyud mahurot ang inyong gikaon kay sobra kaayo, lami pag yung kaistanan. Unsa may imong isulti? Miligro ko ani. Gutomo na ko ni pirmi. Pero wa kay hapit gikaon, inom lang kag tubig init, butang ag asin. Mao na lay imong pamahaw, paniod to, nya kaog gamay tinughong ini ka gabi Unsa may imong isulti? Bulahan ko ani. Di ba? Unsa man? Muuyon mo ana. Nga naong ay. Ako sad, kung daghan kayong mamalit og slat, unsa may akong isulti? Bulahan sila nga namalit og slat. Di ba? Unya wa gyud mo palit og slat, namiligro sila. Namiligro kay daw kay kwarta, di ba? Ana ora na ako kay ako may inyong pare. Muna, si San Pablo, diri sa atong unang pagbasa, niingon siya, kung ako pa ninyo, unsay estados imong kinabuhi karon, ayaw na lang kaayo nag-usba, kung wa ka maminyo, ay pagsigig pangitag bana or asawa. Pero mangita sa kagyog bana o asawa, wa man ka makasa. Nya kamusang na mga asawa, na mga bana, ay na lang sa mo paghuna-huna, nga mahimo mong ulitaw og dalaga, puyi na lang sad na. Ingon siya, kamusang na ay wapa kayo gipamalit, ay na lang kayo mong pamalit o mga butang. Kay mo abot ang panahon, matod pa niya, og hapit na, nakadtong na ay gipalit, mura ra sa guway pinalit, kadtong nagkatawa, mura ra sa guwa magkatawa, kadtong naghilak, mura guwa maghilak, kadtong minyo, mura ra sa dili minyo. Kadtong na ay balay, mura ra sa dili tag-iyas ilang balay. Og kanus am ni mahitabo, matod pa ni San Pablo, ningon siya, kay kining kalibutan na karon hapit na matapos. Giling niya imong tupad. Ing na matapos ra ng imong kalibutan. Ing na ba? Ing na hapit na ka. Hapit na. Nganong hapit man? Tanawa ra guning ato mga edad. Ako musay 61 nako karong kuan, November 24 kun makaabot pa. Ang akong gipangmisahan karon kasagaran naagyos mga edad 50, 40, ngari 60. Nya ako 60 naman ko. Unsa man ni dugay pa ni o hapit na? Dugay. Ang akong gipangmisahan ba nga mga nangamatay naa sa 40, 50 na agid kadaghanan o kaning 60 nga mga kanabang mga brakita bas edad. Tagsara kay na mga 90 kay nahurot naman sa tong 90 no. Onya, unsa man ni hapit na o dugay pa? Kamo no ay gyud ilad-ilara inyong kaugalingon. Layo na kay ng 20 ka tuig ani kanirong nagwali. Kanang 20 ka tuig ikan karon. Layo ra kay na. Doon na mahitabo ani. Onya, dugay day ng 20 ka tuig. Ako ni 20 na ko katuig sa pagkapari atong June 22, 2020 karong tuiga.
Paminaw nako gikas pagka-ordain nako hangtod karon ni 20 ko katuig, murag kagahapon ra ba? Bako pa matanggi ordinahan ato brad no? Abot mi sa akong mga classmate ba sa bitaw. 20 naman dita katuig. Mura magwap atay agi, mura mag kanang bag-o pa lang kayo. Nya karon kamo diha ubay-ubay naman ninyo ang mga tiwasonon sa gnaong. Butangan mo 20 katuig ikan karon, nagtuo dai mo makasimba pa mo. Ubay-ubay na. Sos kana mga naong ninyo. Ubay-ubay na ninyo ang hapit na Nya karon kay miubos magmaayo ang kanabitang patay sa edad tungod sa atong gipangkaon kuno og sa ato bitang environment nga polluted na kayo o kaning atong lifestyle karon nga hapit din at katug kay saba kayong palibot unya og di sad magsaba sige sa kagtan-aw ng cellphone dugay na kay kakatug. So ang atong resting o ang atong kaning activity murag kuan na kayo nag-introduce gyud ba og mga sakit unsa may resulta ang mga 30 ang edad karon 20 ang edad wa na nagdialysis ng uban ang uban nag-maintain na og kaning paras kolesterol, paras high blood, ang uban gani di nakakita, baga na kay kuan mga teenager pa lang kay nangadaot na ang lawas tungod aning lifestyle. Di masamot na gyud nga duol na kayo. Nya punan pa aning climate change nga mokalitlag baha nya lunop dayon di ra bagid lunop nga tagatuhod lapaw tao mo nang daghang yung nangamatay nya niya paning ni ang kanirong gubat sige yung gubat ana pertin daghanas ang patay ana ni apagining mga sakit nga manggawas pare atong COVID-19 ni ana sa nirong impas na kita ani ana daghan kay mga sakit karong manggawas nga murag mukalit lang ba nya patay ra ba gyud kana lain na sana unsa man magdugay pa katani hapit na pero ay kabalaka kay tuwa may giandam nga lugar nga dili matapos gaandam ang Ginoo og lugar nga dili matapos ang atong hari nga mao si Kristo the King of Kings and the Lord of Lords nag-andam og gingharian kita iyatang gitawag og anak nga babay the bride of this king ang atong bridegroom mao si Kristo kita nga sakop sa simbahan kita ang gitawag og asawa ni Kristo nya matud pas atong tubag sa Salmo pamati kanako anak kong babay tan-awa og ipaabong ang imong dunggan. Nya unsa man dayon first stanza, pamati o anak kong babay og tan-awa, ipaabong ang imong dunggan, hikalinti ang imong lungsod og ang balay sa imong amahan, sa ingon gitinguha sa hari ang imong katahom, kay siya man ang imong Ginoo og kinahanglan simbahon mo siya. Mao na ang atong hari mao si Kristo na ibog kay nato ug mao nang iyatang gitagaan ining mga sakramento sa simbahan kay mao nay makapalimpyo nato nagkinahanglan ba na siya og taas na kinabuhi wa na nagkinahanglan ba ning ato mga sakramento og dato gyud kay ka daghan gyud kag kwarta mamalit gyud kag maayo wa kana lang na ang pagpabunyag wa naman na magkinahanglan og mag-ihaw pagyug kag baboy mag-asal pagyug ka diha pabunyag lang hatag lag love offering wa na humana kanang kasal wa magkinahanglan oy nga magsigi pagyud mo dihag sa tawagan na prenup post op unsa nang oman post nop prenup prosnop ana ana siging tuyok-tuyok ana mga bato kana mga groto-groto atos mga kahoy higda-higda ana mga bermuda ana langay-langay hantod magutma na lang ta alipay kay ko gahapon katong gikasal nato tulo ka buok sa Chardel dire pag-abot dito sa reception wa dangatig 5 minutos kaon dayon
To'y saktong resepsyon. Dili ba ka na bang abuta dito, sige na taghingoy, ay, hain naman to sila. Isa, to pa dito. Inig abot pag yun, hala, linya o sa, kay mag-entourage na sad, ikaw mag-entourage, magsayaw o sa, taod-taod, anang naangkuan ka ng, sa titawag ng mga envelope na sudla na to, disgrasya patawa, patay kaon, taod pag yun ka dito. Agahapon, kaon nagmayo, kaon. Ako lagi ni isulti ha, kay si Cap Richard, birthday man sa niya agahapon. Kaon, sige kaon. Pagkabusog na gistanan, ingon din, sige, saan na tawag ka kanang sayaw-sayaw na ta, niya taod o kanang kuan. Sige kag taod dito, nanugab na ka. Nindot kayong kuan. Lagsi kayo. Aral mo na sa pag-arrange God. Ang ako lang ba, hapit na tamatapos, ayaw na pagsigig pangambisyon. Kay kung mamatay na ta, ang atong katawa, mahunong na. Ang atong hilak, mahunong na. Kanang atong balay, ato na ng biyaan. Kanang imong mga pinalit, dili na ikay tag-iyaan na. Kanang yuta nga imong pinalit, kanang sakyanan nga imong pinalit, kanang mga gadgets nga imong pinalit, inighunong sa imong ginhawa, di na ikay tag-iyaan na. Kanang imong bana nga imong giminyuan, inighunong sa ginhawa ana, din ana nimo bana, ang amang sagmudog kanya dito sa lugnanan. Imo magina siyang iksahag bato, sige, pahuway sa dayo. Kamong mga bana, kanang imong asawa nga pinangga kay nimo, inig kamatay ana, ighunong sa ginhawa ana, di na jud kaniya bana, pwede na ka mangitaglain. Ana, akong pari, inyo kong angkon-angkonon nga inyong paris priest, dinhi, oy, inig kamatay na ko karong gabi, din ajud ko paris priest. Biyaan ko gining parokyaha. Kanang kolekta na to dinhi, as apil na mga slat-slat, di na gid na ako, awa man sana nako ang kuna. No? Hasta ning atong kolekta, awa man sana nako ang kuna. Ang ako ra jong giangkon nga ako pari ko sa Ginoo. Kining akong pagkapari, padayon gid ni hangtod sa katapusan ug way katapusan. Kamusad, kitasad, in general, anak kita sa Ginoo, dili ta mosunod anang yawa. Kanang pagkambisyon nga madato ta, yawanon. Kanang attachment nato sa mga tao o sa mga kalipay aning kalibutana, yawanona. Mauna bulahan ang mga kabos, kay ang kabos nagpractice na og letting go, detachment. Bulahan kamong gidaog-daog, kay kanang gidaog-daog nagpractice na og letting go of honor and power din his kalibutan. Kay kanang mga honorable, kanang mga powerful, kanang mga rich, wealthy people sa kalibutan, kasagaran ana mga ulipon sa yawa. Kay kining mga butang sa kalibutan, labi na gid ang paghigugma nato niini. Matod pang San Pablo ug matod sad ni Hesus, mao ginay tuburan sa tanang yawa. Gilinga imong tupad. Lingi abang. Ingna maayo gyud nga slat lay atong paliton. Ingna maayo gyud nga slat lang gyud atong paliton, kay moabot kinis langit. Kay kun mga gadgets, mga pagkaon, mga sakyanan, mga butang, ato ra maning biyaan. Nya di man mo count dito sa langit. Ang mo count kanang imong gipamalit nga mapuslan sa imong isig katao. Labi na gyud kun ang imong gipamalit ug ang imong gigastuhan sa imong kwarta ug sa imong kahago, makapaayo, makapalambo sa simbahan sa Dios. Anindog ta. Mga igsoon, maadunahan man kita o kabos, gitawag kita sa Ginoo sa pagbiya nining kalibutana o pagsunod kaniya. Malaumon kitang moingon,
Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga taliwala sa pagpanglutos, ang simbahan ligong maghupot sa pagtuo ug hiniusang mutigom sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga kabus ug ang mga gigutom, mabusog pinaagi sa matinud-anong mga paningkamot sa atong mga pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohon nga gisaligan, giinsulto, gisalikway ug gipahimuslan, magsadya ug mahupay diha sa gingharian nga nagpaabot kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga idaran, mubatig seguridad pinaagi sa atong gugma ug pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohong mihalina, makaangkon sa kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa panabang sa atong mga pag-ampo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom og mahigugmaon nga Dios, dungga kining among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manawsa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan,
Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man tanggil harian ang gahugan himaya hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As oath the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord encamps round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung dili sadta mahadlok nga muhilak o daog-daogon dinhis kalibutan. Salamat sa naghatag og kalipay nato, ang namalit natog mga slots para sa ato mga projects. Ang atong BFDAG nga slot na natayhalin nga 37,976 ka slots, na apay 22,024 slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 223 ka 16 slot challenge. Ya, ang ato sad nga CTO nga slot na nasa tayhalin nga 4,960 ka slots, na apay 65,040 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So naasad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 21 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ato lang ining padayonon pagpalit mga igsoon, atong ipakita sa Ginoo nga ang atong gugma sa atong paggamit sa atong mga kwarta, apil gyud ang simbahan. Dili lang kay para sa atong kaugalingon, kay ang atong kaugalingon lagi dali ra kay ning matapos, no? Ato gina siyang hinumduman. Unya ang ato sad nga mahuybis nga prosesyon sa imahe ni San Vicente Ferrer, ato ginang himuon inig humanas misa kada Huwebes. Nya karong Sabado moy atong first healing mass na with San Vicente Ferrer. So inig human sa misa sa alas 6 sa gabi, isunod dayon ang atong healing mass. Mao nay kada na ikaduha nga Sabado. Ikaduha bang Sabado, no? Ikaduhang Sabado sa buwan. Ya, kada Huwebes mao ang atong pagprosesyon. Iauhag nako ani ang atong mga Cofradia de San Vicente Ferrer o ang atong mga mandated organizations nga mo apilta. Sakripisyo ni para sa atong pagampo sa kalinaw o kaning pagkahunong ani mga gubat o pagsinabtanay unta sa atong mga leaders, labi na sa atong mga political leaders, na dili sila kaayo obses sa ilang pagsigig away, muatiman unta sila sa dagko kayo rong problema sa atong nasod, labi na ning kagutom, kakabos,
kamahal sa mga pamaliton o pagkakuwang sa mga job opportunities sa ato rong nasod. Maunta na ilang atubangon kaysa pagsigig away sila diha. Gasto anang atong kwarta sa ilang mga away, ato silang iampo. Mao na magprosesyon ta. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ding padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ang Ama, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimba